napaday pa. Napaday. Oh. Oh, dia pa day. Diara. Muna-muna ni Saysay Kini. Hi guys, good morning. Punta kami ngayon ni Saysay sa Hinguog kay pa injikan ako siya sa anti-rabies. Dito ra siya pa injikan kay wala man diri sa moa. Sayo mi agikan alas 4 pas kadlawon. Yatod mi ni Riri. Tapos si Manang pod kauban ako si Manang, pauban ko ni Manang. Hello guys. Nyip pati guys. Umana si Saysay na injikan guys. So magbalik kami. Balikuan may magbalik Lunes, Merkulis o Bernis. Kasi na niya. Hi guys, punta kami sa bayan. Magbili ako ng bigas at saka manok para adubuhon para ihanda sa birthday ni Saysay. Happy birthday, Say! Ika 17 years old ni Saysay. Nagbili na kami ganiha sa kuan, karning baboy, humba na ni Manang. Hindi na ako nakapag-video. Gikan mi ganiha sa Hinguog. Pag abot na mo sa Balingwa, nagpalit ng karning baboy. Wala pa may karning manok. Balik mi magpalit. Tapos magpalit ng bugas. Kaya wa na po bugas. Si Ala na mag-isakyan. Si Ala na nag-drive. Wala man si Riri, wala man si Momo. Eskwela si Momo, si Riri nagdahil. Awi karga. Ito may ada ko nito eh. Sige. Para mausap. Unsa ka na ito pa specific ng nila? Yes, pagkaitan. Humana may palit sa manok o bugas. Ang bugas dala na ni Alan. Magpalit pa mi sa stick glue kay gamito ni ate dito sa balay. Magpalit mig soft drinks. Ani tagpila ka ini, Je? Kade duha ako, Je. Duha. Udan ha, di ba? Oh, di sakto na sa mga bata. Karon na. Diyan namin sa bahay guys. Tapos ang mga ganap nila dito, si Ate Mayamia nag-edit. Tapos may naluto na din ni Auntie Mercy ang spaghetti. At saka ang biko. Oh, di ba? Pati ang bami. Ang saman tayo man nakay-edit. Tapos siya ang nagtao daw na guys. Gipalitan na mo ti sa kuan. Tung balon. Katong number? Oh, daw huyo pa ni mo din. Wala pa din nahuyop di ay. Pa. Sige, kita pa. Ayan guys, wow ni Mama ang manok. Ayan. Muna guys, wow na ni Mama ang manok. Loh. Salamat Ma'am Nelfa, Ate Mar, ug Ate from California sa pahanda ninyo sa birthday ni Saysay. Pag-istorya ko. Ayan guys, ginawa na ng Mamang. Salamat Ma'am Nelfa sa binigay ni ate na blessing at ate from California. Si Ate Mar. Kung si Ate Mar dayon. Salamat sa inyo turo sa binigay nyo kang ate na blessing.
ug salain pa nagbigay sa amin. Salamat po Ma'am Giselo sa pa-soft drink, sa binigay mo para pang soft drinks. Kompleto talaga ang handaan namin ngayon. Liam! I-close na Liam, i-close. Hoy! Hugaw na! Hugaw na! Hugaw na! Apil mo kasi ito. Nagkaunda na. So, ayan guys, ang nilungag. Sigaan ako. Dusuan. Ay, paano na po siya guys. Masiga kayo. Yan. Ayan, bumalab na siya guys. So, maraming salamat Ma'am Nilpa, ating from California. Ug sa kinsa tong isa ma? Timar? Shout out din kang Ate Mar sa inyong tulo. Shout out. Ay, ako bisa na panik. Ako sa patatas. Manak patatas pag Mumbai, wow. busy kayo sila guys. Si Manang ug si Saysay. Pilit na? Nakuan siya kay ang iya ko nung ang 17 ko no panghabang buhay. Grabe ka dako. Nakuan siya kay karon pa siya naka-birthday nga ingon danhi. So, thank you so much, Ate Mar, Ate from California, Ma'am Nelpa Sarmiento, o Ma'am Giselo. Thank you, thank you. Tapos, ang duha ka dalaga, nahugas sa plato. Unya, guys, nang hinambog si Corazon. Nga daghan daw kuno kayo gwapo dito. Grabe. Daghan kuno kayo siya nakita nga gwapo sa kanaang Mantangali National High School kay dito sila nagdula sa volleyball. Nakaingon yun siya nga may pa sa Mantangali kay daghang kay gwapo. Agoy di ay future dalaga gid ay taon ni Tulog gid akong dalaga dani guys. Isa ra gid akong ulitaw. Luto nga kana ang sarsado aw kuan nga manok. Luto na guys ang menudo na manok. Yan. Di ana si mother guys. Nagabinan siya kay na busy man kayo mi. Ngayong gabi eh. Karon pa may nakatugbong kay. Diya pod si Mama Ilin. Si Matit. Imatiit. Hi guys. Wala yung tambong lang sa meeting ni Mimi. Og sa dihang nahuman na sila pag Dili sa nahuman na sila pagkuan. Di apay makagaba. Kisa na patanaan di ikaw? Yang classmate na ni nagdala. Hagoy di ata. Gaba na ni karon. Makainom jud ta karon sa makagaba. Unsa ba? Ako ginoo ko dili man pang bata yung taon anak. Hoy. Ikaw, inom ba ni mo gani mahubog? Og di na ang cake dan hala ibutang di. Magabaan niya karon ni. Kaya makagaba. Ate Mar, naana ang cake nga gi-order. Salamat Ate Mar. So, ito na guys. Di ana si Ate Maya Mia. dumating na mong prinsesa. Siya ra gid ang gihulat.
Gikan ko sa bukid. Ate Mar, salamat kayo sa cake. Thank you sa Happy pa-cake. Happy birthday, Tapos, Sai. Ma'am Giselo from Singapore, maraming salamat sa pa-soft drinks. Ate from California, thank you so much sa share ninyo nga blessing para sa birthday ni Saysay. Ug nakahanda jud mi, daghan kayo among handa. Thank you. Ma'am Nelpa Sarmiento, salamat kayo Ma'am Nelpa. Murag na kulang. Say kulang. Ha? Ang makagaba. Awa si Papa. Amang makagaba me. Ay, di ko pa si Papa. Ano na si Papa? Nagdalag. Kuan. Tapos di si Auntie Inday. 2006. Magtingog ang wakwak. Oh, ikasi bin. Selection kay Sige na te, aw, unsa man aman sila Auntie awing nana? Di ako na sadbi. Ubay-ubay ang blessing nga natanggap ni Saysay kay dili lang ang sa panghanda og di pa siya gi kuan nga pang regalo para kay Saysay. Yes, para kanino kaya ito? Sa kay Saysay, sa akin. Kang Saysay yan lahat. Ay, sa kay Saysay. Oh, sige. Kana Ito. Ayan. gikan na sa ilang kauban ni Riri, kauban na sa trabaho si It's a prank. Jupon. Karon pa jud na niya nadawat. Ha? Karon pa na niya nadawat. Yes. And ito, kanino to? Kang Ate Mar. Ate Mar, thank you so much. And kinsa ni Kang Jupon. Oh. Thank you so much, Jupon, sa blessing. And also, this one, kinsa ni? Kay Ate from California. Ate from California, thank you so much sa blessing nga. Gihatag nimo kang Saysay. Hala, happy kay Saysay. Uy, abot na longgan ay. Longgan gising. And also, kinsa ni? Kang Ma'am Nelpa Sarmiento. Ma'am Nelfa Sarmiento, thank you so much kaayo. Ate Mar, thank you so much. And also Jopon, thank you so much sa mga blessing nga gihatag ninyo kay Saysay. Oh, sige na. Unsay mo maistorya diha? Maraming salamat po sa mga regalong natanggap ko ngayon sa birthday ko. Yes! Tunga me! Tugangi me! Gawin ni mo. Okay! Ay, napaday pa ha. Napaday. Oh. Panabol! Oh. Di pa di ay. Diara! Huna-huna ni Saysay, kini. Kini. Abang-abang kayo kung anong mabili ni Saysay sa kanyang natanggap ngayon. Yes! Happy birthday! Oh. Tuwad sa kukong magbunot ko man. Sige na, mangaon na ta. Nagbunot pa niya. Mangaon na ta, mangaon na. Sige. Sige, kinsa may mag-pray pag-pray dia? Ate, si ate ang mag-pray karon kay murag. Ate daw. Ate daw. Ate gani no, ikaw Ikaw kuno. ni ate. Oh, sige. Si mami man tapat. Sige, diri ka kay ikaw man ang birthday girl. So mga na ta, wala pa man si Budog no. Oo, ato na lang sa binlan. Sa ilan si Budog kay gutom na kay si Mimi, tanawa si Mimi ho. Wala si spaghetti. Oh, nagpaduol na si Mimi sa spaghetti. So karon, mga Gisa ta, pasalamat sa mga grasya nga nadawat nato nya. Iduko atong mga ulo kay magampo na ta sa nga samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Lord, daghan salamat sa mga grasya nga imong gihatag kanamo ug daghan salamat sa ubay-ubay pang katuigan nga ihatag nimo kang Saysay. Manghinaot ko Ginoo nga hatagan mo pa siya og ubay-ubay pang katuigan nga moabot sa iyang kinabuhi, ilayo sa disgrasya o kalautan. Ug manghinaot ko Ginoo nga kining mga pagkaon makahatag kini kabasbog sa among kalawasan. Ingon man Ginoo sa mga nag-share sa blessing sa iyang birthday karon. Manghinaot ko nga hatagan mo usab sila og ubay-ubay pagkatuigan nga moabot sa ilang kinabuhi ug dugang pa mga blessing nga moabot sa ilahang kinabuhi. O kini Lord, among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sama sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Sige, kanta sa mo. Ayo ha. Happy birthday. Happy birthday.
Sabi ko kasari. Sige. Pero ako plato sige pang donol ba? O sige. Happy birthday. Te, dire te. Dena. Ma, taga sa sila, taga kuha na sila rin. Kuha na sa sila rin kay aron. Ante Aweng, dali na. Galing na mo. Ang sa'yo ay kutsara, niya ay kutsara. Kaon! Inuway akong plato. Kutsara ba? Kahit sa sila rin. Kahit sila rin. Di ko kanya ang bata. Pero wala sigog. Kaon, tanan. Salamat sa mga blessing. Thank you so much. Tanan. Agukat po sa ako. Ikaw na pader, kumusta man ang makagaba? Ay, okay ra. Agay. Madam, salamat kayo dito, madam, sa naghatag. Oh, okay ra kuno Mambel. Murag ladang ra kayo gani nga akong gitilawan. Kinigis mama kasi. Ikaw ma, ay pagsipat nga kaupo. Diara sila nangaon diri guys kay dili nagkaigo dito sa sala. Ni pag sa kagawad ang contribution, ibalik mo dinungan. Bablante. Tama. Isa pa ma. Tandugan natong video ma para nindot ang pagkakuha dani ma. Butang na nga mga tao. Butan kayo. Libog ng tao yun. Butan kayo. Kuan ba kayo? Sabay ba kayo? Baso si ante. Yung ante. Yan yung classmate ni Cyril guys. Ang isa wala nakaanhi kay nag-practice pagsayaw. Aw nag-scouting dai kuno. So siya ra nakaabot danhi. Ano guwapa guys. Yung Classmate ni Saysay si Joby o cousin yan ni. siya. Si Auntie Inday. Dire sila sa gawas kay di naman sila masigo dadto. Pa to ay sudan dadto pa. Sudan. Dinhi na sila sa gawas kay di man masigo dadto. From Ate Mar. Narati wala ni mo ni makita dati. Happy ko ginawa. From Ate Mar. Wedding cake ni Kokoy ba? Di ba yung nanag forma? Pero dako kayo itong bulo. Aw, di ara. Oh. Sabali ay. Cyril Rose at 17 from Ate Mar. Ate Mar, thank you so much. Oh, dali ka picture. Dili o. Napuyan, takag sinina dayo eh. Sige lang kay gibinlan ko man sad sila. Kay di masad mahimo nga di sila binlan. Kaya ko ba na binlin. Tindahan. Ay, nakabanda ka ito raw itong ginala ko sa laki. Ang laki nga, may patiyon. Dali na kami mailan kumagdarna ko ito. Biyan, siguro doon, waka kita ito. Dali na. Dali na. Bupa sila ni Budong nakaabot. Please. Ikaw sulod dito ka, kar magkaon. Dug. Dali na ng mga bata, kar magkaon na. Amay. Ama si ako. Guys, si ako, si Amay, naulahi si Amay. Si ako, naulahi si ako. Si Saksak.
Amot lang. Hello lang. Pagkuha natin mo sa icing. Ate sa pa. Dia pa kana. Oh kana. Oh dia pa kana. ug sa dihang nagkagulo na sila kay aghiwaon na ni mami ang cake. Ang mga bata nagkagulo. Ay, kuliro ka mo na. Laki. Sibog dito, ganyan dito. Madugay mga tugsok na nanikan. Oh, dia pa. Oh, kana. Oh, kana na pa. Ayaw na mo. Wala na ganyan. Lang kandila ni. Ang manulod ayaw tagae. Ang manulod ayaw tagae. Biskot mga tugsok na nanikan. Nagkayagaw na ang mga bata. Ayaw. Sige, pagyuka mo diha kay di nato ni kaon. Ako ragi magkaon na ni karon. Kur. Kur. Te, wala ra may tubig. Wala ra may tubig, te. Ala. Kor. Sang dira sa dama. Oh, kisa ni. Ala, di silag dawat dan ha. Ako nang circle me. Desa pa, di kulirog. Oy, dito ang linya oh, dili dani kay. Dali mo linya na ko. Kana sige. Oh, kana sige. Oh, gawas na dayon palayo. Oh, kana sige. Ako me. Kana ko ah. Naulahi sila guys, ang igsoon ni Maribel, naulahi sila kay naplatan day sila. Sige pangaon na mo. Salamat po, Ma'am Nilpa. O naapay salad. Agoy imong papa naplatan naulahi imong papa.